gusto ninyo nga maligo ng inyong kaminyuon, ma-inspire ka mo sa istorya ni ining magtiayong vlogger diin ilang gipakita ang ilang pagka-sweet, caring, and pagkalamig sa usag-usa. Mao kini sila si Leonila Hipula Laresma ug si Rafael Lauran Laresma Jr. kinsa mga lovers/vloggers nga nagpuyo sa Negros Occidental. Usa sa nakapalahi nila nga istorya mao ang ilang mga kaagi isip magtiayon ug kung giunsa nila pagtratar ang matag usa. Usa kini ka pamaagi aron nga ma-inlove pagsamot ang mga couple viewers sa ilang mga partner. Karong buntaga, kauban kitang makilig sa ilang love story dinhi lang sa GMA Regional TV Live. Puso, pamatuod kuno sila nga dunay forever sa mga magtiayon diha atong makauban. Nag-vlog na sab ni sila mga kapuso, nagpakita silang adlaw-adlaw nga gimbuhaton gikan sa Negros Occidental sa Hinubaan. Pakauban nato Ma'am Leonila Hipolan Laresma ug si Sir Rafael Lauran Laresma Jr. Mayong buntag, Ma'am Leonila, Sir Junior, mayong buntag. Kumusta man mo karong buntaga? Sa karong buntaga, sir, lipay ko kayo nga nagkakita ta paagi sa ato karong pag sa GME nga magkakita ta, sir, bisag layo kara pero naa nagkakita ta gyapon. Bitaw tinuod. Salamat sa teknolohiya, ma'am, nga bisag layo kayo ta magkakita gihapon ta og makit-an sa atong mga viewers ang inyong istorya. Pila ka tuig naman mo nga magtiayon? Ang among pagmatiayon, sir, 39 years na kay nakasal mami sa June 27, 1983 dito sa Alegria, Surigao del Norte. Maghisgutan na inyong pagsugod ninyo sa pag-vlog. Ngano naka-ideya man mo nga magbuhat og content sa vlog? Ang akong ikasabat diha, sir, kay ang akong anak nga ikasiyam o ang walo na kong anak, si Boy Bagsik nga mao si Jack Mike, si Boy Ungas mao si Joseph nga nangin sikat karon, sir, sa vlogger nga nangin isa ka boksidor sa dito sa Dibatol of YouTuber. Og niya pa koy Boy Pakloy, sir. Oo. Niya Boy Pakloy. Good morning. So, Hello, sir. good morning. So tungod sa imong mga anak, ma'am, na-impluwensyahan sa mo sa pag-vlog na pod. Oh, abi nimo, sir, nalipay gikog dako, sir, dako ka akong kalipay ron. Sangko gyud sa langit ang akong kalipay kay sa pagkatinuod, sir, dugay ko ning gihandom nga unsaon ako pagsulod sa TV. Suwa damha na Leonie nga karon nakasod na gyud kas TV, makita na gyud kas television, pinaagi ni inyong pag-vlog. Gani, sir. Dako kaya akong kalipay, sir, nga datuman. Naingon ko nga ang Ginoo naagi di ay siya sa paghatag sa mga higayon nga nangandoy ang tao. Isgutan na to inyong content sa vlog na Leonie, Sir Junior. Kining ipakita ninyo ang inyong kaagi magtiayon, ang inyong panaghigugmaay nga naman nga kini man nga content ang inyong napilian. Ang akong ikasabat diha, sir, nga muna yun nga bisan og matigulang na ta og moabot man galing nga dili na to matagna ang mga panahon nga moabot ang kapansanan sa usa ka usa, muna yun nga mo barog gyud ta o mohimo gid ta sa atong ihibalo paano nato matabangan nga ang ato ang bilang pagkaasawa. Sir Junior, unsa may pagsulti, pagpahibaw sa imo nga mag-vlog ta, magbuhat ng mga videos, unsa may reaksyon nimo initially? Ang akong reaksyon, nauwaw ko. Pero nalipay po ko kay tuod ang akong gibatya ba, akong gibatyag. Akong palangga po na ko siya, og di na ko suportaran. Di po siya malipay. Sa ito pa ang gitawag nga unity. Ma'am, kining inyong ipakita nimo nga alsaho nimo si Sir Junior. Oh. Mao na akong gihimo, sir, kay gusto man ko nga paagi sa akong content nga mao na ikapakita nako nga budaghan ang ako ang mga subscriber, ang akong mga follower nga mo sa ang musunod sa among content. Unsay gibati ninyo nga hinay-hinay nga nag-trending, daghan og nakapansin, naka-notice sa inyong mga videos?
Lubos mo. 40 ginakong lipaya, sir. Sa ako, sir, ang una-una labaw sa tanan, atong Ginoong Diyos, labaw sa tanan, unya, hingabot ang panahon nga nakitaan mi niya. Nga kagamig dosik anak, anong kalaki ng kababay. Sa ito papalangga mi niya. Unya karon nagpasabot diha nga ang mga plano niya, na naman mga blessing tuman. Mamahimo ba karong buntaga, Sir Rafael, Ma'am Nanay Leonie, mangayo mi og mensahe ninyo sa usag-usa? John, ang akong ikasulti lang sa imuha nga bisan sa ato ang kapigaduhon nga sa lahutay nato nga gapangabuhi og naatay blessing ng atong mga anak nakaabot nag 12 ka buok og atong apo 12 na pug ka buok, pero nagpabilin lang gihapon ang atong pagpalanggaan ay sa usa kag usa. Kaya sa akong pagpangasawa nimo, wa ako maingon ikaw ang pangasaon. Kundi nag-ayo ko sa Ginoo nga siya ang makamao nga muhatag sa kuang akong palanggaon nga makasarang sa kapigaduhon ug hamugaya nga masarangan ang pagbuhi sa pamilya nga dili panghatag kag matagaan sila og grado. Bisag unsa ang himo nato, basta ang atong mga anak ato makaya nga pa-eskwela sila. Pampakilig lang karong buntaga, kang nanay og tatay, pwede ba kuno mag-kiss? I love you. Palangga. Wow, pagkanindot paminahon mga kapuso. Love is in the air gyud ni magtiayon gikan sa Hinubaan Negros. Daghang salamat for joining us. Nanay Leonie, Tatay John, thank you so much. Salamat. Salamat, Salamat, sir. sir. Very thank you. Grabe ang nabatyagan. Ang Ginoo magakuyog natong tanan sa successful. Daghang Salamat, salamat. Amping mo diha sa Negros. Sir. Oh, invite ka sa pag-ari di sa mo, sir. Puhon.